Mga igsoon, mga anak sa Dios. Wala pa gihapon ta sa ato ang studio karon kay ani apa kita sa Palawan. Ongoing ang ako ang pag-apil sa among biannual nga group retreat isip SVD Missionaries. More or less mga 70 kapin ka mga kaparian o brothers nga nagkauban karon din sa Palawan para sa among hiniusang pagpamalandong. Mao nga dinhi mismo sa Saint Ezekiel Moreno Spirituality Center magikan ang atong pamalandong karon. Bueno, karon kong madungog nato ang pangalan ni San Padre Pio. Dali ra kaayo nato siya mahinumduman nga santos nga adunay stigmata. Kana ganing naay mga samad ni Kristo nga anaa sa iyang lawas. Romantic kini paminawon karon. Murag dakong gasa, no? Nga gibubo gikan sa langit. O mutuo ta dayon nga mas duol siya sa Ginoo. Busa daghan ang mudangop kaniya sa iyang pagampo. Apan kung atong hisgutan ang realidad sa iyang kasinatian, LRJ, lahi ra gyud ang istorya. Si San Padre Pio nakasinati sa kasakit nga dili masabtan sa kadaghanan, nga dili nato madetalye pag-describe. Physical, emotional, spiritual nga pagsulay. Ang stigmata gani wala to niya gipangayo, apan iyang gidawat uban ang dakong pag-antos o pagkamatinud-anon sa Ginoo. Mao nga kini nga kasinatian ni San Padre Pio nagpahinumdom nato nga ang kinabuhing Kristiyanos dili jud sayon nga dalan. Apan bisan pa niini iyang gipadayon ang pagsunod kang Kristo, bisan og masabtan o dili sa uban ang iyang misyon. Ug kini sad ang tumong sa atong ebanghelyo karon. Ang pag-ila kang Hesus dili lang sa iyang himaya, apan labi na sa iyang krus. Sa atong ebanghelyo karon, si Pedro gitahasan ni Hesus isip bato, kundiin tukuron ang simbahan. Dako kaayo ang papel nga gihatag ni Hesus kang Pedro. Puno sa kadungganan o responsibilidad. Pero sa dihang gisulti na ni Hesus nga siya mag-antos og mamatay, midili dayon si Pedro. Mao nga nasermonan siya ni Hesus kay nahimo man siyang babag sa plano sa Dios. Unsa man ang mga mapamalandungan nato karong adlaw? Unang punto, ang pagtuo na ikaluha nga sakripisyo. Kung mangutana kita, kinsa man gyud si Jesus? Ang uban motubag propeta, ang uban magtutudlo. Apan sa dihan si Pedro mitubag nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Tama siya. Apan wala niya kini nasabti sa tibuok kahulugan niini. Ang pag-ila kang Jesus, ingon nga Mesiyas nagpasabot nga ato sab dawaton ang iyang dalan nga gipili ug mao kana ang dalan sa krus. Tinuod man nga daghan ang misunod kang Kristo, apan nangandoy lang sa kahayag ug kadungganan, apan naglikay sa krus. Kini nga punto importante kaayo nato karon. Daghan nato gusto nga maluwas. Gusto nga motuo sa Ginoo, pero di gusto nga mag-antos, pain avoidance. Dili gusto nga moagi sa kalisod. Ang pagtuo nga dili mo dawat sa sakripisyo, murarag buhat nga nindot sa gawas pero walay gugma. Sama sa taong nagampo aron makit-an lang aron daygon. Ang pagtuo nga anda mo halad, anda mo antos, anda magpabilin sa Ginoo bisan sa pagsulay. Mao kana ang pagtuo nga makaluwas. Ang pagtuo na ikaluha nga sakripisyo. Ikaduhang punto, sa pagsunod kang Kristo nga dalan, sakto nga rason ang kinahanglan. Si Pedro sama nato. Adunay kaugalingon nga ideya kung unsaon paglihok sa Ginoo. Para niya ang Mesiyas dili angay nga magantos, angay muhari uban sa gahom. Apan si Jesus nagpahinumdom nga ang tinuod nga gahom
makita sa pagpaubos. Mao nga giingnan siya ni Jesus. You are thinking not as God does, but human beings do. Matthew 16:23. Sa binisaya pa, naghuna-huna ka, dili sama sa Ginoo apan sama sa tao. Bullseye. Usahay kita sad. Naghuna-huna lang base sa kalibutanong kalampusan. Ana ganing kwarta, dungog, apan ang Ginoo nagtan-aw sa atong kasing-kasing. Ang iyang plano lahi sa plano sa kalibutan. Kini maghatag nato og hagit karon. Unsa man ang atong pananaw sa kalampusan? How do we view success? How do we view happiness? Sa simbahan, dili kadato ang basihan sa kalampusan, kundili ang pagkamatinud-anon sa pagtawag. Mas ikalipay sa Ginoo ang pobre nga matinud-anon kaysa sa dato apan walay pagsalig sa Ginoo. Sa pagsunod kang Kristo nga dalan, saktong rason ang kinahanglan. Story time. Nato usa ka santos nga nagreklamo sa iyang krus nga gipasan kay hasta daw kabugat. Mao nga pinaagi sa damgo, nagpakita si Kristo sa iyaha og siya gipasulod sa daw dako kay nga warehouse sa daghan kaayong krus aron makapili siya. Mao to nga gipadapli niya ang iyang krus nga gidala, ang iyang gireklamo nga krus og nisulay siya og pasan sa nagkalain-lain nga mga krus. Nisulay siya og gamay, sobraan sa rasad kagaan. Nisulay siya og sobra kadako. Dili pud niya makaya. Nabalaw na siya og libot-libot, wala jud siya mapilian nga krus. Kadugayan, nakakita siya og usa ka krus sa daplin. Dili kayo gamay, dili kayo dako. Ug gisulayan niya kini og pasan. Dili pud kayo bugat, dili sad kayo gaan. Mao nga iyang gipunit ang iyang napilian nga krus og giingnan si Jesus nga nakapili na jud siya og haom sakto jud kaayo nga krus alang niya. Ang ending, gikahimutan siya ni Jesus kay ang iyang krus nga napilian maura po di ay itong krus nga iyang gireklamo. Mga igsoon, mga anak sa Dios. Ang pagsunod kang Kristo usa ka panaw nga adunay krus apan adunay himaya. Sa pagsunod kang Kristo atong paningkamutan nga ang pulong sa Dios dili lang mahabilin sa simbahan, kundili atong madala kini sa atong mga panimalay, sa atong mga trabahuan, sa atong mga kasilinganan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.